Lay Catholic Apologist International. Kuhatag siya ang 10 minutos nga negative stand. Sir RJ Sino. Daghang kayong salamat Mr. Moderator og sa ako ang tawag ining kaatbang from Seventh-day Adventist. Nagkatawa lang ko kay wa ko magdahom nga ang akong kaatbang dili kabalo mo identify unsay standard ug unsay dili. Nga ikaduhang rason nahulog nga ang burden of proof iyang gipasa karon sa tawag anang negative side kay lima ka kita pagud ang iyahang nako kana na kamera ra na bro. Okay, sige. Balik dito sa God. Okay. Sige. Ang nahitabo man god kining ato ang debate karon nagtuo ko kung kaatbang makapresentar og maayong ebidensya. Pero ang problema, instead of ebidensya, ang iyang ipresentar, putos naman inoon sa bulad ang iyang gihatag except atong Encyclopedia Britannica. Unya ang katawanan pag yun, kay iyang gi-allege nga ang Encyclopedia Britannica is ang author, ang tawag ining Katoliko. Usa na kada kong bakak, dili na matawag nga standard reference kung naay bias ka ng maong libro ha. Langawo ng libro ha. Remember nga ang standard reference, mauna ang nagagather sa tanang mga evidences o ang ilahang statement, mauna ang conclusion sa tanang mga ebidensya nga ilang gipanggather nga unsa man nga ang Seventh-day Adventist dili in taon ng simbahang Katoliko oy, buot-buot ra man in taon mo oy. Ang Seventh-day Adventist gitukod og mga kano nga gikan kang William Miller. Mao bitaw nga kun ato ang tan-awon ang standard references, Larousse Just Reference Encyclopedia, kining Phillips Encyclopedia, Britannica Encyclopedia Concise, makita nato nga ilang gipresentar nga kining maong gitawag og Seventh-day Adventist dili ni mahimong Katoliko kag gitukod nig mga kano. So kining gipasakupan sa kong kaatbang nga tawag ining Seventh-day Adventist stateside ni, dili ni gikag Jerusalem. Nya sa iya habayang pamahayag ganina, ang amahan sa bakak mao ang yawa, duha ang Katoliko, kadtong Katolikos kahayag ug Katolikos kangitngit. Ang Katolikos kangitngit mao na ang tawag anang kining kanang tawag anang naghimo sa pagpangilad sa tibuok kalibutan. Tan-awa giun sa pagpanglingla sa ako ang kaatbang. Ang iyang rason puro lang non sequitur. Kung tawag anang sa reglamento pasaluhika, it does not follow. Wala nagpasabot nga naghimo mo og nagsunod mo sa adlaw ipapahulay kamo na tong Katolikong iglesia nga sumala panimo og imong gituuhan nga gitukod ni Kristo. Ngano man kadaghag mga pundok, mga sekta nga nagsunod og adlaw ipapahulay dili man to Seventh-day Adventist, samot lang dito Katoliko. Og dakong prueba ni ana nga ang maong gitawag og libro kini, for example, the World Book Encyclopedia, giklasify ang Seventh-day Adventist nga protestante, dili Katoliko. Ngano man kay ang Katoliko naa ni na nag-iya anang pulunga o gigamit kana sa usa ka Katoliko pod dili Sabadista. Kay ang Sabadista murag bunga ra man gud pod na sa ilang kahiubos kang William Miller. Bunga na sa kahiubos nila kang tawag anang William Miller ba nga nagtagna-tagna nga mobalik si Kristo nya pagkahuman wa di ay so nibuak sila. Nagtukod sila ilang kaugalingong gitawag og pundok. Unya pagkahuman karon ang kunon nga maunang Iglesia Katolika, ulahiran in taon musduyan, oy, kulang pag sa tabyog. Ang Biblia si Kristo nagtukod, I will build my church. Pag ingon niya tukuron ko ang akong simbahan na sa strong determination sa paggamit niya sa term nga will. Ang buti pasabot, diha dayon naa na ang iyang iglesia. Kung naa na ang iyang iglesia, mo bito gitawag sa Catholic, nga naman, kay naay Catholic in time. Naay tawag anang unity of faith. Unya kung tinuod ang Sabadista nga mauning Katolikong iglesia, anong gawatak-watak man mo karon? Third argument na to, mga higalag may igsuon, ingon niya nga nagawas daw kuno sa may sa tawag anang amo ang topic, mga higalag maigsuon, normal sa debatidor nga kalkalon ang matag termino kay nasipyat man ang kaatbang wa man sa kabarog, wa sa kabarog sa tema nga iyahang gipamatud-an, at the same time wala pud nag-define na unta trabaho sa affirmative side ang pag-define sa topic nga iyahang gipresent. Unya nabaliktad na ang burden of proof na nasa kuha, wala na sa iyaha. So karon nigamit siya niining maong gitawag og kining
mga sita sa Biblia, wala man sa amo ang topic. Ang pagsunod, ang among topic explicit refer to the institution nga nag-exist from the time of Christ until now. Mo bito gigamitan og definite article da. Ha? Klaro man na kayo dito. Pamatud-an niya nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo. So wala ta nag-refer og teaching. So wala man ta nag-refer og teaching, noted bro. Wala man ta mag-refer og teaching kadtong imong gipanggamit nga mga dokumento katong naa sa Biblia dili to mo pasar. Ngano man wa man ta magisud og teaching, nag-refer man tong term nga Iglesia Katolika og Seventh-day Adventist sa institusyon wa bitaw imong giangkon. Giangkon sa kung kaatbang pero wa gyud in town kabarog. Muna nangutana ko unsa nga standard references dili kahatag. Pagkahuman kinsang author dili pud kahatag. Ang iyang inong gihatag katong putos tong bulad, katong ilahang tawag anang Adventist review nila. Nga klaro man kaayo nga dako kaayong bias. Ako magamit og dokumento Katolika except sa mga standard references. O ang mga tao lang ang wala makatungtong og eskwelahan nga dili magka-identify unsay standard o dili standard. Una tingala ko sa kung kaatbang karon nga dili siya ka-identify. Then ikaapat nga punto, sa pag-classify sa kining standard references, sa pag-classify nga Protestant in nature o Protestant denomination or sect ang Seventh-day Adventist, so palpak na, dili na mo haom sa pagkakatoliko. Kaya ang iya ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem. Unya kay na sikta nimbutho lang dito sa Battle Creek, Michigan. Ni atong 1863. Ha? So dili gyud mo pasar. Dili gyud tawag anang madawat ang usa ka butang nga iyang gipamatud-an. Mabata nang utana ko sa first nako nga pangutana, kini bang kamatuoran pamatud-an pa ba ni o dili na? Ang iyang tawag anang tubag ingon niya nga pamatud-an pa alang ni adtong wala mo tuo dili oy. Ang kamatuoran bisag mo tuo kag sa dili magpabili ng kamatuoran og di na kinahanglan pamatud-an. Kamatuoran na god, the fact nga nagpamatuod ka sa butang nga imong giangkon, nagpasabot kana ang imong gipamatuoran wala pa na gabarog isip usa ka dakong kamatuoran. Kay wala pa man kabarog isip usa ka dakong kamatuoran, nagpasabot nga ang kanang imong pagtawag ining pag-angkon usa lang ka murag silbi kanang argumento ba nga naara sa hangin. Mabitaw nga di kahatag og referensya, dili makahatag og ebidensya. Gigamit niya ang Encyclopedia Britannica nga pwede daw maangkon after 11th century. Daghan nang angkon. Pero kung ato ang tan-awon before 11th century, according sa the Book of Knowledge, ato ang tawag ining basahon kay para basig makaingon ni unya si pastor ug wa na ko gibasa ang kuan. Wa na ko gibasa ang maong gitawag og libro na niya. Naa sa Book of Knowledge page tato ang tawag ining tan-awon kay para makasiguro ta. Mas maayo magyud nga ato ang basahon ang tawag ining dokumento kay para di man ta pareha ni kuan, di man daw siya pastor. The Book of Knowledge volume kini naagi libro volume 6. Page 426 until the 11th century. All Christendom was united in the one Catholic Church as founded by the apostles. Ang buot ipasabot, existido na ang Catholic Church na gitukod sa mga apostoles bisan pa naabot sa 11th century. Paggikan sa 11th century, after atong tawag anang Great Schism, ang nahitabo, daghan nagdebit-bit sa ngalang Katoliko. Mabuto nangutana ko niya, katong pulong Katoliko, katong tawag anang iyang giangkon nga pulong Katoliko, kinsa may asa man tugikan di man sa katubag. So buot ipasabot kining maong tawag anang debatiha, makita nato nga ato ang gitawag og kaatbang wala ka barog, wala ka pabarog sa iyang tema. Unya ang iyang argumento puros lang non sequitur, fallacy of non sequitur, na ay mga konklusyon nga dili mohaom sa ebidensya. Unsa may giingon sa Latin maxim sa pangatarungan, contra factum non valid argumentum, nga ang pamahayag ang argumento nga dili gani mo haom sa mga ebidensya ug mga kamatuoran, kanang maong klaseng pamahayag dili ka na dawaton ug dili ka na mobarog. Sa samang pagkaagi ang iyang pag-angkon na kuno
suko gasalaan ng simbahang Katolika. Unya pagkahuman karon ilan ang giangkon. Nya pagkahuman pag-angkon wa pagyud kabarog. Usa man pagbarog nga musupak man sila ang mga standard references, musupak man sila ang mga non-biased books. So wala ka barog, wala ka tindog, ang boti pasabot dili sa wala sa nagmalampuson ni ining maong gitawag og debatiha, mabitaw sa pagpangutana sa cross examination, ligoy-ligoy ang tubag. Nya pagkahuman naapay mga tubag nga makaingon kog tinubagan maghagid ni debatidor. So, man ako Mr. Moderator, maandam na ko modawat sa pangutana sa mga katbang. Okay, so naa pa kay 15 sekundos nga nabilin Bro RJ. Ato lang i-wave na ni Bro RJ. Yes. Okay, so i-wave na sa atong negative. Mao kato ang naghatag sa iyang negative stand karong hapuna from the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino. Kumo pusita karon bago ta mo kuan mubasa ulat ng mga komento no. Matud okay, dili lang ako ibasahon ni mga tinubagay ha. Biblia ang sundon mo, matud pa ni Juliet Istulan. Ang yawa amahan sa mga bakakon, ang yawa nga bakakon wala nagagatuman sa adlaw Sabado. Nga ipapahulay, paunay bakakon, matud pa ni tingog sa kamatuoran o ni Brother Mitchell Pintilio. Okay, kadali ha. Tinuod, okay, ganito magnet. Kadali ha, sumubasa tag mga one. Okay, putos sa bulat, matod pa ni Jennifer Pagursan. Okay. Bro, naman Saudi bro, basig muli. Kag Pilipinas, ya kung naay bulat, ya bro, gusto nyo kumutilaw. Kung sa'y ka ng bulat nga, ligat dahil nasod ba? Kung tamis, may lahat rin ito, alat, ba? Okay. Paginaw ko po, mga isdamay kay... Maandang ako minawat ko. Dali, tingog ang akon. Okay. So, saba. Naay mabasa, pero wala na sabti. Kay si Sok Fernandez mismo, miangkon nga ang pulong Katolik alang sa tanang nagatagtoo ni Kristo. O sa reference, the word Catholic refer to all Christian institution, matod pa ni tingog sa kamatuoran. Kuhay mong Silya, Bro Jerry Laik, aron makabarog ka, matod pa ni Eduardo Heramil Julian. Okay, so mabasa ta sa uban. RCC, palingkamot yun, okay, dili lang ko mo basa nagpadayon ha. Richard May Sarko Paet. Okay. Sige, klaro na bro, kay Murag Gigi na yun ni nga debate, matod pa ni Richard May Sarko Paet. Okay, so daghang salamat sa inyong mga komento magkagilaan. Brother Jerry Laik, bro, ready na bro? Okay bro, ready na bro. Kaliyo ko sa imong camera bro. Nag-charge ko bro, di na po mo ka, gatakilid. Okay. Panalubat. Okay. Sige. So, kaya na takilid lang ha. Okay lang takilid bro. Okay lang bro, i-authoritate lang bro. Okay lang, wala mo ka nagtakilid, basta i-authoritate lang. Okay na bro. Okay? So, from the Seventh Day Adventist Church o sa Kadepensong Adventista, ang paguting kay sa kamatuuran, Brother Jerry Laik. Ang unang pangutana, nasayod ka ba nga ang pulong Katoliko Universal sumala sa encyclopedia nga pwede i-claim sa tanan nga mga Christian? Nasayod ka niya na wala? Na, tubag. Ang akong nasayran sumala pa sa Encyclopedia Britannica. Tubag na ko? Sige, tubag. Okay. Categorical, bro. Lagi. Ang akong tawag ana nasayran nga sumala pa sa Encyclopedia Britannica before 11th century, usa lang kabuok pundok naghupot sa Katoliko. After 11th century, daghan na nag-angkon mo na nag-claim mo. Objection, Mr. Moderator, ipatubag sa categorical. Okay, moderator ipatubag sa categorical. Rule number 4, natay categorical. Nasayod ba o wala, bro? Sir RJ, naapa kayo nabilin nga 30 seconds? Sir, bro Roland,
Ang akong tawag anang tubag gigamit nako ang rhetorical answer. Ang ako ang gigamit ni answer ko sa yes or no rhetorically. Mo ba to masabtan nimo nasayod ba ko og wala? Ang akong nasa ako lagi kumpleto gikulang man mo niya. Ang akong nasayran, balikon ako ha, ang akong nasayran, before 11th century, there is only one church na naghupot sa terminong Katoliko. O niya, after 11th century, daghan ng mga nag-angkon, apil mo. Okay, moderator's time. Bro, ilang karohon bro, kung nasayran ka dito niyo, bro. Mauna yang, ang kategori ko. 30 seconds, bro. Napaka 30 seconds. Napaka 30 seconds? Napaka 30 seconds, sir? Okay. Ano man good ba? Wa man good ni masabti, sir, wa man good ni masabti sa kung kaatbang ba? Sa debate, every categorical question, not necessarily you have to answer yes or no. Na ay pag-answer sa yes or no, nagigamit ang rhetorical answer, pero masabtan nimo nga nitubag sa yes or no. Muna ba ako nagabasa man ta aning kining the art argumentation and debate. So kinahanglan atong tubagon. Muna ako ang gitubag, ako ang giklaro. Kay dili man kompleto. Okay. Ma-consider na to na yes, bro. Bro, AJ, para karo lang si mong katbang. Yes, sir, kung nasabtan niya. Okay. Okay, go ahead. Napakay 30 seconds. Okay. Nabilin, bro. AJ, kung gusto yung ba na yun? Okay, kung nasabtan sa akong kaatbang, ang rhetorical answer sa categorical question, masabtan niya. Nga ni o ba ko o ni dili ba ko. Nga naman, ako alang giklaro, ako alang kanang gipasihag ba ang mga butang nga gustong tabunan sa akong kaatbang. Kaya dito naman sa pag-angkon, kaya kutob lang mo mag-angkon. Nagiingon nga, kining gitawag giingon nga, ang pag-angkon o pagpamatuod, duha na ka managlahing butang. So, kutob lang tao mag-angkon, di mo ka pamatuod. Next question. Ato pa, nasayod siya. Sunod pangutana. Kaya nasayod man ka, nga pwede i-claim sa mga protestante o pang mga Christian ang pulong Katolik. Ang pangutana, kung nasayod ka, nga nung isupak pa man ka, nga nasayod na Marika. Tuwag. Wala man ko'y gisupak sa inyuhang pag-claim. Ang akong gisupak kanang imuhang pag-affirm. Bantay ha? Lahi nang gitawag og pag-claim, lahi po ng pag-affirm. Basaha ra na tan-awa ra ng kanang definition ng claim o kanang affirm. Sa ato ang debate imuhang gi-affirm, wala ka lang ka nag-claim. Sa tawag anang referensya, nag-claim. Nganong ilahamang gi-claim kay dili man sila tinuod. Ikaw, gawas ka nag-claim, imuhat pag yung gi-affirm. Muna kung magbasa kag insakto sa standard nga referensya, makatuod kag unsay tinuod. Dili nang maghatag og konklusyon nga nung sequitur permi. Sige, go ahead. Go ahead, go ahead. Okay, sunod pangutana. Nga matod pa ni o basa mo claim dili tinuod. Pangutana. Kung mabasa ko, niining encyclopedia sa maurang gihapon, nga ang Iglesia Katolika Romana nag-claim o yung kanili sa tinuod. Ayaw butangi ang akong baba og mga pulo nga wa nako gilitok. Ang akong giingon kamo igo lang mo nag-claim. Pero di mo ka pamatuod. Ang simbahang Katolika kay siya man daghan naman nag-claim karon, gi-claim pud na niya pero magkapamatuod siya. Ayaw lagi butang ipulong ang kumbabang hawa na o gilitok. Bisa pag-iruway na itong video. Luuyag yung kaayo. Pati yung luuyag yun. Di ka kasulod. Next question. Kaya ni Uyo naman ka, nga ang Iglesia Katolika ni claim sad o niya ang Christian ni claim sad. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon. Okay. Mismo sa atong tema, imong gipamatud-an nga ang Iglesia Katolika si Kristo nagtukod. So ang claim imuhang gipribahan nga ang Iglesia Katolika, Mr. Moderator, nagtubag pa ko. Ibatubay sa ang categorical aya siya mo size. Okay, mo siya tawag tubag categorical. Mr. Moderator, kasimple categorical
Kadali. Aya siya Kadali, mo sir. emphasize. Ang objection. Unsa bro? Sige daw. Ipatubag sa ang categorical, aya siya mo emphasize. Ay ilaw na Okay. kinatawan. Okay, kadali lang. Balik ka ang pakutana, bro. Bago na ko yata ang counter objection. Balik ka ang pakutana. Sige. Matod pa nimo. Yan, makaklaim pero dili makapamatuod. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon og imong gisupat? Ako ikaw, categorical. So, kategorikal na ng kinsa. Okay. Ang pag-ingon og kinsa nagpili kag usa ka tawo, Mr. Moderator, nagtubag ko. Nagtubag ko. Di ba? Tawag anang basig ikaw yung maigo atong giingon mo ganina nga way batasan. Okay. Okay. Niya. Pag-ingon og kinsa dili na kategorikal. Ang question yes or no mo na kategorikal. Tudloan ta ka ha. Okay. Pag nangutan na mga kinsa, so ikaw mismo nag-asa kung akong kinsang mga tawhana ang pwede makaklaim o pwede dili makaklaim. Ang akong tubag simple lang kaayo. Wala pa ko Ano mag-counter objection man ka? Kadali. Okay, ako siya objection na bro. Pero tubag na. Dili pa naman doon sa pagtudlo kay ang isang panahon. Mr. Moderator, I have 1 minute. Ipapili natin siya. Kadali bro. Tapos siya 30 seconds bro. Pero ang yung pakutana bro, sa tinod lang, dili sa categorical kay Di lagi. Okay, kinsa. Okay. So, mutubag na to. Balik ka. Kadali sa Maligo na ko, Mr. Moderator. surgery. Sige, go ahead. Balik ka. Hiningon man gud siya nga kami nag-claim pero makapamatuod. Ang kami kuno maka-claim pero dili makapamatuod mo ang pangutana. Uyon ka ba? O dili ka uyon? Nga nagpatuod karon ako dili ikaw? Categorical. Neto bago giusab niyang question, kay kabantay sa di sa kasulod. Mr. Moderator, giusab niyang question kaya di pa siya kasulod. Nagtubag pa gani ko human tubag. Okay. Okay, ni ay tubag ko. Yes or no? Ang tawag mutubag ko rhetorically. Okay. So not all the times nga ang categorical mag-answer ka yes or no. Natay basis ana, biblical ang basis ana. Okay. Niya. Ang imuhang tawag ining gitawag og pangutana kinsa may nagpamatuod. Kung ato ang tan-awon, ang ato ang topic is proposition, debatihanan pa na ay affirmative o na ay negative. Normal nga ang affirmative side, siya na ang mo claim. I-provide niyang evidence. So ikaw man ang nag-claim karon, kung sa counter objection na nagtubag man ko. Okay, kadali lang Sir RJ. Okay. Yes, Ano mo siya motubag sa categorical? Ako man outro ang pangutana, Mr. Moderator, para makuha niya ang categorical. Counter objection, Mr. Moderator. Di na po siya motubag, nangita na po siya laing. Counter objection, Mr. Moderator. Di ka katubag sa kung Counter matubag ba niya ang atong categorical? Kaya mo siya bro. Counter objection, Mr. Moderator. Nakuha na nako ang point. Ngayon mo siya nga ikaw na ka mo nag-claim pero dili ka pa matuod. Muna nga kung pangutana, uyon ka ba o dili ka uyon? Paminaw ang na categorical. Yes or no? Okay, bro. Uyon ka ba Sir o dili ka uyon? Okay. Noted. Sir RJ, unsay imong counter? Okay, ang counter objection, Mr. Moderator, ang iyahang categorical question, i-answer ko rhetorically. Kay not all the times nga ang categorical question imong tubagon og yes or no. Murabag si Kristo ba? Gipangutana si Kristo ni Pilato, hari ka ba? Tubag ni Kristo, gipamulong mo. Rhetorical to. So not all the times nga ang categorical question mutubag kay yes or no. So ang question sa kung kaatbang kinsa ang nag-affirm sa mua karon, siyempre siya gyud ang tawag ala nag-affirm kasi siya man ang nag-claim. Ego lang ka nag-claim mo, ka ebidensya ang gipanghatag.
Sabay, patubag mo dito. Okay. Moderator Balik ko na po sign. pagkana. Moderator sign. Bro, klaro na kayo bro. Yung gisulti mo nga ikaw ang affirmative. So ikaw ang nag-claim. Oh, wala. Ikaw ang nag-ano. Okay, so napos siya pabiling Ano ba, yun siya? 27 seconds. Sige, saan pagkana ko? Yun siya. Napos siya 27 seconds. Ala, di, 27 seconds. ani manggod? Sige. Sir RJ, 27 seconds. Ani manggod ba? Ang ako ang kaatbang manggod, nagtuo kog kanang dili man niya needless to say ha, na hanas na si tawagan ng debate. Ang reglamento sa debate, pag ang question answerable ay by yes or no, pwede sa mag-answer og rhetorical. Ikaduha nga tawag anang ang point. Pag ingon gani kag i-affirm nimo na ay affirmation, kinahanglan pa ka mo provide og evidence. Sama sa ato ang debate karon pero wa man jud ka provide igol lamang ka nag-claim. Okay, time. Next question. 4 minutes and 39 seconds. Alright. Sunod pagkutana. Kayo yun mangka. Nga ako'y nagpamatuod. Nga nung iingon ka man, nga nag-claim mo, nga wala magpamatuod. Dili mapamatudan. Nga ako maghay nagpamatuod. Ang pangutana. O yun ka ba ni Ine o dili? Tubag. Di jud ko mo oyon ana. Nga naman, nga dili man ko mo oyon, nag-claim lagi ka pero wa ka pamatuod. Nag-claim ka, lima kag tanawa ra gud na imong gipamatud ano? Nigamit kag tawag anang Britannic Encyclopedia niya sa ubos dai ana, napalpa ka. Nga naman kay before 11th century there is only one church na nagagamit ni anang Catholic Church, only the Roman Catholic Church. Wa mo ilabot, mo ba nag-claim lang mo? Kay ang inyong kasaysayan dili mo takdo dito kang Kristo, dito lang mo kutob ang Ellen G. White ug William Miller. Mo nagiingon sa kasaysayan. Dili mamakak ang kasaysayan. Wa pa ko nahuman sa kong 1 minute. Wa pa ko nahuman sa kong 1 minute. Di. Nihunong ba dahil ko? Wa man ko nihunong. Okay. Magkatawa mo ni brada kanang ni brada really Jerry Laegoy. Ana ba? Makita man gud nato nga ang 70 Adventist why di ba? Ingon si Kristo magsugod sa Jerusalem. Ang inyo nagsugod sa Battle Creek, Michigan. Unya pagkauman ang founder sa Iglesia Katolika sumala pa sa tong tema og imong gipamatud-an si Kristo. Ang inyo nga si Ellen G. White og si ang iyang bana mag-asawa. Next question. Sunod pangutana kay uyon man siya Mr. Moderator nga ako'y nagpamatuod ang pangutana sa gibasa nako sa encyclopedia nga Katolik kung atong ipasubay sa tema. Unsay gingon sa tema sumala sa encyclopedia. Tuman. Okay, ang giingon sa tema imuhang gipamatud-an wala nimo lang gi-claim. Pero pag ingon sa encyclopedia nga pwede ka maka-claim, ay muham na katungod nga mag-claim ka. Di mi pugong anak pero pamatud-e. The fact nga ang mabutaw nagkabuang kag tubag ka ganina may tungod kang Ellen G. White nga naman kay mapangka matawag anang sana ba mabuko mo ba nga kanang inyong pag-claim dili makabarog tungod kay naamoy founder si Ellen G. White na membros mason pagkaman iyang bana si James White na apo si Joseph Bates daghan mo founder ang tinuod ni Iglesia Katolika usa lang ka founder si Kristura so kutob lang mo sa claim di mo ka pamatuod. So ang giingon sa encyclopedia klaro man na before 11th century usa lang ka buok ang nagtawag anang naghupot ana unya according to Encyclopedia Britannica wala lain ang simbahang Katolika wa mo ilabot mura ra mo tawag anang sana kanang babutag uhong. Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Next question. Kanang matuod. Oh, next question. Matuod pa nimo igo ra ni claim. Kanang matuod, mo claim pa ba na o di na? Okay. Tubag ang kamatuuran. Moderator's time. Sige. Moderator's time. Sir RJ, kadali lang. Yes sir. Pag human mo tubag, Sir RJ, Bro Jerry, duha ka pangutana na lang ang pwede na Sige. itugot. Aguman. Okay, Sir RJ, 1 minute. Go ahead. Okay. Pag-iusap ko sa question dan nabi kasi nawa na noong ko. Ipausap ang question palihog. Balik ka ang pangutana, bro. Bro, Bro Jerry, balik ka ang pangutana, Bro Jerry. bilis na matubag. Balik ka ang pangutana, balik ka. Balik ko ng pangutana. Okay. Balik ko ng pangutana. Kanang matuod, mo claim pa na o di na? Mo claim ba na o di na? Tubag. Ang kamatuuran dili na kinahanglan pa nimong pruibahan kung imuhang i-claim.
kamatuuran na gud na, pero ang sa inyo but-but man lang inyo ha pag-claim. Wa may prueba. Oh, katawa. Sunod ang tanong. Karon dahil naawag ko'y nabasa. Naawag ko'y nabasa nga ang Romano Katoliko nag-claim po. But ko na. Tubag. Ang Romano Katolikong Iglesia iyang gi-claim at the same time nakapamatuod siya. Mo bitong giingon sa Encyclopedia Britannica. Basahon ako ha, basahon ako. Di para tawag anang di lang di magkapareha sa imuha nga magsigirag claim unya pagkahuman way pamatuod, ha? Niya. Encyclopedia Britannica ato ang tawag anang basahon kay para makasiguro ta kay lisod man kaayon ng parihatan ni Brajeri laig nga bara puros. Niya. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. Libro niya kong ginitan, Encyclopedia Britannica. Unsa ni nga volume? Volume 15. So, makita nato nga ang simbahang Katolika naa si pag-claim nga naman kay siya gyud ang tinuod na claimant. Nga naman makaprueba siya kay ang iyang kasaysayan mutakdo dito sa mga apostol. Last question, kung mo pa itinuod, i-claim pa man mo. Ato pa, diligid mo mahimong tinuod kay yan mga panahon na ni-appeal mo og claim. Ato pa, Tubag. ato ning mapamatunan si bisan pinsa kung magsubay kini sa Biblia. Ang pangutana, tama niya o mali? Tubag. Gusto niya o sayo? Tubag. Basta na ay squatter, i-reclaim yun na sa simbahan. I-reclaim yun na sa owner. Squatter man mong dagko, squatter man mo nang gi-reclaim sa simbahang Katolika. Nga naman, tungod kay gi-squat man ninyo ang pulong Katolika, usa lang ang simbahan nga naghupot sa pulong Katolika. Simbahang Katolika lang, wa mo'y labot. Mo nang iyahang gi-claim pagbalik at the same time nagpamatuod siya. Mabitaw kasi sayan, di mo dapig sa inyo ha. Bisa pagkapila mo angkon na Katoliko mong iglesia, pero ibutang sa kasaysayan nga puro mo tinukod o tao, mga kano, nagikan lang sa Battle Creek, Michigan. Okay, daghang salamat, brother. Sa Lay Catholic Apologists International sa imong mga mainit nga mga pangutana gikan sa nagbukal-bukal na pangutana sa Seventh-day Adventist Church na si Brother Jerry Laig.